Good morning! For today's video mga idol, mga tutaw nag-invite ta sa usa nato sa mga friends sa atong inahan mga idol. So after 13 years mga idol, balik ta ngadto. Ang lugar nga atong adtoon ang Blumenthal mga lods. So muning lugar na kadto na punta na ni mga idol kay sa una nag-invite mo punta mga idol. So tanaw-tanaw wala ninyo mga idol ang atong video diha mga idol aron malingaw pud mo kunan ninyo makita niya makaabot na ta sa Blumenthal mga lods. Kung makita ninyo ang lugar mga idol, sobrang kalimpyo dari mga lods. So kanindot sa ilang mga palibot mga idol kay way mga basura kunya inig biyahe wadyo kayo traffic mga lods kunya wa init kay bugnaw man dari mga idol. So nindot ibiyahe mga lods. So kining atong driver mga lods murag giganahan ta kay way libog mga idol. So nindot kaayo ang atong pagbiyahe kay biyahe nato wa parehas man pud niyo tingog. Pero nindot pud kay nigabot pud magchika-chika pud ni idol. Ginagmay lang pud pud kay panagsakay di man sa kaayo kay intindi English mga idol. Lang kita kay spoken dollar man ta mga idol pero very kayo fluent ang atong speaking English mga idol. Pero ang German atong ibawan mga lods gamay la. Panahon ninyo mga idol nya nami padong. So morning balay gatong sudlon mga idol. So kauban nato gatong partner gatong usa ka anak. Atong inahan nya partner sa atong inahan nya pagsud nato mga idol mga tiguang pud sila mga idol. So makita ninyo nga mutagbo jud ni sila na mga kailan na sila namo kay sa una nakita-kita namin ni mga lods na muhag jud ka basta mungadto ka kung bisita ka sa laing balay mga idol mo kuan jud ka mugon ka silang kamay og digali muhag ka kay ngani man ila tradisyon mga idol. So tanaw lang ninyo mga idol kay kining mga tiguwa nga pero buyag sa among pagari baskog pa ni ang butha karon tanaw na to mo gihapon ng ilang mga panglawas mga idol. So inigabot na ito mga idol, nakita man nimo sa lamesa ako sa giplastarda nagatong camera kay mga aon naman po din mga idol aron masaksihan po ninyo nga tiningamong agamong pagadto di po kay musuro la. So na po yung mga kaon-kaon mga idol mga po ni atong paborito mga idol. Ang problema lang mga idol kay agilang mga pagkaon usahay di ta makaangay kay bawon ta nga Pinoy ta agatuwa pansit mabusog naman ta ag sa ilaha na ay mga cake nga na ay apple nga naglain sa nindot sa ilang panlasa pero sa atuwa murag bago mang panlasa
Karon kauli mi mga idol, mga alas 8 na unya makita mo ninyo ang akong video dere nga murag nag uwan og ayos mga idol sa ako lang videohan kay unsa klase og magawa ni gabi diba o kaning bago patag ni nga winter nga panahon mga idol. So tanaw lang ninyo mga idol nya daghang salamat sa mga nitanaw sa atong video. Hinaot ko nga kadtong mga bagong nitanaw mga idol mo follow ug mo like mo nya mo subscribe mo sa atong YouTube channel mga idol. Daghang salamat.